manan sa kaawit. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim ang buhay. Maayo adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Otik. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Bawat isang gabi ay may isang umaga, isang umaga, gulong ng palad ang buhay ay, gulong ng palad ang kanduhan, ang kapalaran kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad ang buhay ay, gulong ng palad ang kanduhan, ang kapalaran ay nasa ibabaw. Bawat isang gabi ay mayroon isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad ang buhay ay, gulong ng palad ang kanduhan, ang kapalaran kung minsan nasa ilalim. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim ang buhay ay, gulong ng palad, gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon, magkaning usa ka lalaki nga taga Lunukan, Bukidnon. Ang nga tumatasampo, nagdasangan nga Utik. Manila? O ma, managid unta ko ninyo ni Papa nga moadto kog Manila. Magulsa man taon ka dito, Yutik. Mangita kog trabaho pa. Layo man in town kaayo ng Manila dongoy. Sige lang gud ma. Aron masad nga maka-experience kog unsa nang Manila ba. Kaysa una pagi ko nangandoy nga mutan-aw og Manila oy. Sige na ma. Pa, sugot na mo. Ay,
Noon sa mandong atong tungtan ni si Otek. Sige na lang, day. Total, lalaki mi atong anak. Ato na rin tugtan. Salamat pa. Pag-amping baya dito sa Manila, Otek. O ma. Salamat in taon. Ira kasudahin kong trabaho. Dinis Manila. Mahal na lang, tiglimpyo lang ko. Ang importante nga may trabaho ko. Utek! Utek! Oh, sir, may isugo ka? Talero ka niyo. Sir? Humana ka sa mong trabaho? Oh, sir. Mapagipagkahuman ako, sir. Human akong map. Kaon na, Dre. Unya, kung mahumana kag kaon, ay paleho ko niya kong trapo sa mga bintana, ha? Kaya abog na kayo. Oh, sir. Mao ba, anak? Maayo ra ang imong kahimtang diha sa Manila. Oh, ma. Nakatiming ko ka among abutan, ma. Pinangga kayo ko. Nalipay ko sa akong nasairan ron mo, anak. Sige, pag binuotan ko diha sa imong trabaho, ha? Oh, ma. Unsa mga utik? Ngano lang lingkod-lingkod maka? Oh, sir, wala naman ko'y buhatonon, sir. Unsa way buhaton? Kadagang trabaho no na? Magtanga ka lang diha. Koy garahe ay. Lumpyo ito. Lihok na! Oh, sir. Nausab na yung batasan sa kong amo. Sa una, buotan ka siya, pero karon lahi naman kayo. Bahala na ni. Agwan tahon ko na ni. Otet! Otet! Ang asawa ni sir, suko kayo. Otet, dali! Nana, ma'am. Ma'am. Ma'am, ngano managpa man ka, ma'am? Tanawa ko na ng basura, nagtatag man na. Nga naman malaipusan ni mo? Napa man ko gibuhat, ma'am. Nanglimpyo pa ko sa garahe. Amo, tubag ka pa man, imusmuti ka ron. Limpyohin na! Ginoo ko. Abi ko bag maayo ning akong mga amo. Bati madikinig batasan. Pero ako nahimo. Agwan tahon ko lang ni. Ang importante nga may trabaho ko. Unsa, sir? Maglarga mo sa Amerika? Oh, Unya ako, sir. nga masadog. Mukuyog ka na mo. Bilin ka rin eh. Ang buot ba na ako ipasabot, sir ba? Ako rin usa din, he? Unsa ikaw ray usa? Mangawat pa lang ka? Sir. Di man taong kukawatan, sir, eh. Dili na ka siguro eh. Lisod ng panahon ron. Anihin ako papuyon sila si mama o papa din eh. Ug siya na ang muswildo ni mo, samtang to Miss Amerika. Nakasabot ka ba? Oh, sir.
Nakalarga na si Sir sa Amerika. Kauban si Ma'am. Mayon tagbuutan ng iyang mga ginikanan na magdugay ko din eh. Otek! Otek! Nay! Usabay mo kipuhat diha dool dire. Nay, Usabay mo kipuhat. ako gitrapuhan ng mga bintana, Nay. Undangi sa tong trabaho nimo ha. Limpiho itong tangkal sa iro. Oo, Nay. Utek, Tay, kung sa may buhato nimo, manglimpyo ko sa tangkal sa ero, Tay. ikaw man ni mo limpyo. Hilotaw niya ning tuhod na ako ha. O, Tay. Abi pa na ako mga buutan ng mga ginikanan ni Sir. Di man di ay. Labaw pa man di ay ni. Hinugo pa kayo. Nganong nagkaon naman ka? Gutom na kay ko, Nay. Happy tabi alas 10 sa buntag. Unya, wapakoy pamahaw, Nay. Undas pagkaon. Ha? Kadako lang ng kaon di mo. Hunong na. Wa pa gani ka mahuman sa ibong trabaho. Human naman ko sa kong trabaho, Nay. Ako naman nalimpyuhan ang garahe. Unya, mga bintana. Ako naman sa kitrapuhan. Wa pa ka mahuman. Tuwa pa'y mga tanong nga wa pa nimo mabubuo eh. Hala bubuo ito. Kapuyan ako din, Hiwi. Unya, di pagit matunong ang akong kaon. Di ko magkagwanta ini. Upahawa ko din, Usay mo pahawa. Mao na, Nay. Mananghid ko nimo nga. Mupahawa na lang ko din, O nga do bang ko do? Gimingaw na ko sa amon, Nay. Mao ba? Ala pa uli. Kining, Nay. Kuhaon ta na ako nga akong sweldo. Dili pwede. Sige, dili pwede, Nay. Dili na ko ihatag ang ibong sweldo. Pauli kung gusto ka. Pero, Nay, ano sa may akong ipliti kung dili ni may hatag akong sweldo? Ay, muna daw problema oy kung asa kag plite. Basta, dili na ko ihatag nimo ang ibong sweldo. Dili mahimo. Mulayas ko din. Mamatay ko kung magdugay ko din. Manawag ko sa amo. Mangayo ko kwarta ni Mama. Aron makabalik ko sa among dapit. Minsan ang takbo ng buhay mo pagdurot sa nito'y walang Nanawag ko sa amo o gipadadaan ko kwarta. O nakabalik ko sa among lugar. Sa mga naminaw karon, ayaw mo pagpatakaw adto sa laing lugar. Basin maparehas man ako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RNN.